kuno ko na ni Yan si Mr. Gingayan, guys. Nagtabang siya ni Alan. Singot tara ni guys. Pasingot na sila, pasingot. Namundo mi daan gapon sa tubig kayo, dili mas schedule karon. Si Doy Doy wala pa kay to hatod nila ni Mader. Kay prenup nila ni Janice karon, naghatod sila ito sa rapit sila kuan. Hindi na itong pamahaw. Pare, kutsara na ni Alan. Kutsara na Alan. Kutsara. Ay, nagsuroy pagsayo sa tamban. So, nagpalit si Alan, guys. Ano itong sausawan? Way sili. Ito na pa, sobrang gabi sa ginamos. Mamahaw na ta, guys. Ano yung labisan ni Alan kay, ano, original. Bapo kay bangko. Bangko na mga Gana. branded na bangko ba? Kung akong beauty na laos pa. Kita eh, mong abs yan. Nawala na niya buhok. Ano naman ka, nerlo na kay Lata. Bapak ni Kevin nga is paktom kulurum. Me, dali na me. Tao na ta, guys. Naunta, mahaw. Pamahaw mo diha, pamahaw tadi ay. Mga diri na. Mama. Okay, pusil mama. Saan mo pusil? Pusil lang ng ulo sa laptunan. Ay guys. Hindi mo na diri. Tao na ta, mama. Ano na? Mire. Mario. Ubog ya gabi ay. Apa sa ate? Ano doon, dala ulit. Una ya ate. Tapos Meng, hawa meng. ayan, budog. Ito lang yung budog. Sa dua jail. Katong gato ni Alan nga. Purwa si GL. Ada magyapon mo no. Asa tutulog. Ato muna nga nga dia. GL. Gato ni Doy nga. Hmm. Ang siglas ni Alan hantod ka no pa na uli. Ano ba? Ano nang ta? Ito sa edek. To saya. Sorry ah. Saya gitu yang suot. Hmm. Pagpil ka lang yung chichi. Apa kalau? Oh. Ada ka chichi at dito. Kurang kurang. Kuang sa mga dia. Kamu ang mga tubig. Bapak lugaw. Luna na ganun mo paningala. Dahan sudah nahirapan sa tudo. Isa ko nga baga. Dala mi manok do kabuk, to kuno tuloy sing isa. Ihaw. Ay kung nakabalo ko, din ito na mo kono ni tatay, mo ko gibuhat ito gapon. Ay lang yung sa ato sa sentro kay nasa dito karon. Tahudo, alas 8. Kaya yung silang lang at pangas. Ay yung si Chiche. Wala na siya balik kay. Nakapantong man siya sa ato. Papa usi. Mabili nga. Ajot ito alang kay Sabado. Nasindong mo na karon. Sabado yung kay-absin niya. Sabado. Badong itu simba mangko. Awa mo na kada. Bilis tada. Siapa simba Oh, mo? ganahan. Mungkin ba? Simba ko karon mga pitmas. Pitmas. Iya. Cutek deh. Ada itu tuh wifi na to. Nani wifi dia sih upload hindi nga. Ay. Ini ada di silang pasta deh. No no. Bago ko man to nagpasiga sa kulit. Nani wifi deh. Matik nga. Maksudnya tiket. Wato dibitik di kuantik. Di doy. Api kulit wifi. Itu berapa? Pwede. Ha? Pwede. Ila. Nay bluetooth to. Ah.
Kamuga lang manok. Start na rin. Ano? Ah. Begini nga trabaho. Sila ni Tata, o ni Chiche, Glag nga ta guys. MJ, Dani paingon ah. Yahaya ba si dani? Queenie. Namahaw na ka, Jeng? Bisa nasa paingon dani guys na wifi. Isa na all. Naluto na nga atong lauyang baboy, guys. Manatong sudan sa paniudto. Pagkalami kayo. Thank you so much sa Tidisilo sa sudan sa paniudto. Daghang kayong salamat. Guys, kay gutom na atong panday. Kalami masusudan. Hoy! Pag-away mo diya, kay na. Sure. Isutugin mo sa kaldero. Baso gyud ang gibito na sa kuan. Kami ang sudan, guys. Pero, ingay! Kayong ka. Unsa man kada nang magbuta ko sa nang. Kasi na mama. Karang plato ito sa dulas. Plato din. Dito to pinanglan ni kuan. Ayan guys, ready na ang ating tanghalian. So, ayan ang kanin, og lauyang karning baboy. Og naa si Papa, ikuha ni Doy-Doy si Papa og silang lang dito sa sentro. Kay sila raman dito duha, nagtawag man si Rilona nga humana siya glaba. So, ready na ang atong pagkaon. Mga na dayon ta guys, kay gigutom na si gigutom na si Rilona. Og daghang kayong salamat Ate Gisilo sa imong pasudan sa akong mga trabahante na nagsuwak-suwak gid ang sabaw. Kuan na siya guys, karning baboy, gibutangan din ako na og Chinese pitsay. May akong gibutang dana. Og mga ona dayon kay gigutom na sila. Kay hapit na alas 12. Og nagkuan kog sawsawan pero walay sili dana kay natdan kog sili ang bunga gianam sa manok. So ayan, ready na ang atong pagkaon. Ato na silang panawagon guys kay aron magsugod na tagpangaon. Sige na. Ay na sila, sige na. Bring na rin na. Kamurong. Ikaw, Che. Pilot process Lord and this day give picture what you see from the bounty of Christ our Lord. Amen. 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 Nami pabugnaw guys. Tawa. Ano may luwag mo? Alangin niya to. Agad nagali. Adlo. Ako. Manami pa nyo to guys. So na si Papa nagtabang siya pagkakot og haloblak. Kung nagbalik na sila pagtrabaho kay hayag ay sayo pa man. So ilan ang tiwason karon taman sa mahurot na ang balas. Ayan si Richard o si Alan. Nasulod! Ito mga anak. Gitambakan? Kalutay din yung host. Sana. Amo na. TV. Nay ang magwang ni Alan guys. Ato tulungagon. Mga Ano ito ba? Lang, ukari mana mamalan lang.
Wow, naitilabon guys. Uli na may ay. Palitin sa desa imo. Kami na ko na. Sa mga plato. Ito na guys. Nagkaw na si MG sa mais. Daw napasad sa kaldero. Napasad sa kaldero guys. So, kana nahurot. Pahilaw. Jacket na ko sa. Ay, ko rin eh. Uli na sila ni tata guys. Sila ni Chichi ug ni Queenie balikan na ni Doy-Doy. Oh, Ay, na ni Che. Kita na Che. Si Che. Iwang eh. Yung balikan. Ay, si Winnie. Si Che. Si ikat balikan. Ano yung bag eh? Ama, jacket sa doy. Alin na Che. Ano? Awit. la saya MG. Chi. Chi. Oh, salamat. Salamat kay Chard. Ako na po. Dok. Pohon. Siguro balas gaw. Oh, Siguro balas. pohon. Sunod na. Kay busy pa ta sa kwan. Uli na sila guys. Richard ug si Queenie. Ihatod ni Alan si Richard. Balikan naman to siya ni Doy-Doy na. Ihatod na lang niya. Kayo, balik ni mo. Kanina nin, humanin na din nagigpail. O, di ba? Nindot na kay siya. So, dani po, human na. Habog kay siya dani at itisilo kay nga no. Kuan magod siya. Sani? Kanang murag lugsungon. Lugsungon. Napaila na nila og isa ka pile. Sa sunod na pod. Hinahinay lang ta guys. To dani, tambakan pa ni siya dani. Diha ang atupan pa ni Alan ang dito pa sa pikas. Ug daghan kayong salamat Ate Gisilo sa imong gitabang namo. Daghan gyud kayong salamat. Dako na kay nga tabang para sa mo Ate Gisilo. O Ma'am Pinay Beauty, daghan pong salamat. O daghan kayong salamat sa inyong tanan lalong o gidala na ako si Mimi sa Manambalay guys kay nikalit ram ni iyang hilanat kagabi at tingala naman lang ko kay taas kay iyang hilanat niya kuan gisakitan siya tiyan. So akong gidala din sa Manambalay kaya akong ipainom sa tambal wala man iparar. Ako siyang gidala kay aron masusi kung basin og naay nakakuan sa iyaha. Kay dito ra banig sapa kagahapon udtong dako niadtong sapa. Na ako ni siyang gidala dinhi sa Manambalay kay taas kayong hilanat. Hindi mo uban kahapon ba ito dito sa pa? Kuya? Saday mo ban. Ayan si Mimi guys, okay na siya. Nakuanan siya, nabuyagan siya dito sa sapa. So karon ako na rin sa painomon sa tambal. Nakapit may dinila ni mother. Painomon din ako siya tambal guys. Pamista na ka mother? Pa, nisa lagi unta ko. Pamista na si mother guys. Mamista si mother. Ay, hato lang niya, doy. Doy, Sa maday oras ang hato lang niya. pamisa. Makuban mininday karon sayo pa kayo. Gamit siya. lang mo. Dito mo sa ilang balay. Magkakaong ka mo. Pamista. Ay guys, na ako ilalilin. Gikan ko sa ubos.
O gika-shout na nako ang para pamasahe kang umak. Naratoki. Daw ako ni hatag ni Lilin kay si Lilin na dani magpadala ni umak. O grabe salamat at silo sa pamasahe ni umak. O si Lilin na dani akong padaan. Kaya ron siya na magpadala. Kasi yatag na ako ni Lilin at silo. O siya na dani ang magpadala ni umak kay siya man mo inay kontak. Ako dili na ako makontak. Namali siya kay iya man gi kuha siyang Gcash na magbayad na taan ni pagpa-Gcash. Abi man ako og Palawan kay sa una nagpadala ko gi Palawan raman. Munang nasayop ko pagkuan. Kasi ka nang tanong. Wasag ko nang utana kay pagpadala na ko sa iya Palawan akong ipadadaan. Sige, okay ra. Oh. O siya na mag-follow at silo. Daghang kay salamat at Giselo kay murag first time gyud ni karon nga magtapok mi tanan apil ang mong half sister. Kay kana pud sila, ani pud ako mga igsuon kaning duha ka laki. Naila na namo si Jennifer kay silingan man lagi na namo. Pero wa gyud na ayon nga nagkatapok-tapok mi nga nahibaw na si Jennifer nga igsuon day mi niya sa papa. Na murag basin karon siguro katapok mi tanan. Nadagang kay salamat ate kay imo jud si umaki padalhan sa pamasahe. Salamat kaayo. Daghang kay salamat at silo. Hi guys, nakauli nami. O ako na ihatag ang para kay Chichi o kang Queenie. Silang lang radani ang maghatag at silo kay anong eskwela man siya. Anong 500 mo ni ang iyaha. Hatari mo na ni Chichi o ni Queenie ha. Ayon siya. Ang karaang 500. Ipatunga ni mo sila dana. Igno ni mo si Chichi nga. Tunga daw mo dana kay chata na ko iya mama dayon. Daw narasad ang sobra sa kang Rilona. Ug ang kandoy-doy nakuha na. Ug daghang kay salamat at silo sa imong gi-share nga blessing. Daghang kay salamat. Ug hanggang dito lang ang video ko guys. Salamat at Giselo. Bye. Bye! Anak kang Rilona, kuha na na kang Rilona allowance niya. Bye-bye! Wala nag-eskwela kay nahabayan. Nabuyagan. Oh, ano yan? Okay, magpaalam na guys. Bye. Bye!